What up, YouTube? Back with some more from the grammar book. Get straight into it. Laing mga prefix slash affix. Unsa ang usa ka affix? Kini usa ka dugang sa base nga forma aron sa pag-usab sa kahulugan niini o paghimo o bagong pulong. Ang affix gidugang sa usa ka piho nga usa sa pipila. Ahing balaya. Ahing balaya ang ila. Kanang isdaa dili kadto. Ang prefix di kasagaran gisudan sa mga noun sa Spanish nga pinulongan nga nagtumong sa usa ka butang nga espesyal na nimo na angkon. I'm gonna have to start this one again. I have failed. Ang prefix di kasagaran gisundan sa mga noun sa Spanish nga pinulonggang nga nagtumong sa usa ka butang nga espesyal na himo na akong o nadawat. Pulo daikotsi ang among silingang. Diariskim. God, how do you say that? Diariskim giud ang among pagubangaw. Manok diriasa. Ang prefix nga inig gidugang aron ipasabot kung kanusa mahitibo ug busa mahitibo ug ang prefix nga inika kung mahitibo ang ingon mahitibo sa usa ka butang. Matapos ang programa inig iriya sa tilun. Tawaga ko inigabot nimo. Kusgang giyod ang makitibo inig hakot. Mutagnaw ang panahon inikaha Disyembre. Inikaluto sa cake. Ang prefix nga nakigigamit aron sa pag-awag o paghihigayon kon unsay gitutlo sa gamot o mas maayo usa ka voluntarial active form dugang sa mga base nga may prefix nga pakig us gigamit sa mga reciprocal verbs ug katong nagpasabot nga kampanya sa aksyon. Ang karon na ug sa nanggani tense sa aktibo nga tinggog nga nagumol sa nakig ug sa umabot nga tense ug kinihanglan nga tense sa makig. Ang mubo nga mga forma maaw ang kig ug tig. Makikaon siya nako sa gawas. Nakigaway siyag dakong tawo. Wala ko makigpustanaya niya. Wala ko makigpusanantaya niya. I'll give up on that one. Ang prefix nga naha o
nagpasabot sa aksyon na nahitabo pinagi sa sulagma o wala sa hunahuna. Unsay nahitabo nga nagmiki this is annoying me. Unsay nahitabo nga nagmika kaman. Nahanayan ako sa pagsulti. Nahiyig mata sa nahiyig mata ko kay Saba. Ang kanunay nga napasagandan nga prefix nga nasigi igon man ang nasig gigamit alang sa kausaban apan depende si bisang usang kahimantang ang mga tenses niini napoma sa nasigi ug masigi gugma kamo si Pedro ug si Maria nagsigigugma sila. No, I'm not there.